Guys. Papa Jess oh. Oh, Papa Jess ang galawan, Papa Jess. Put put. Tubil ko guys. Guys oh. Bukid yun. Tara oh. Bukid. Ni Antumi sa bukid. Bukid guys. Ngita tagdamang dre guys. Dagang kay damang dre. Tara guys oh. Lami kay guys. Muha big butong. Alina sakay na kuyugi ko mga tata sa bukid. Tatatos lami ang hangin sa lugar na dulo sa langit. So Dilit ang maristurbo rito guys, nadre oh. Kasul deratan. Saka jod. Ngiti ko ha. Guniti Papa Jess. Guniti ba kay gilisod siya oh. Tanawa oh. Ngiti ba. Okay guys, saka big butong guys. Ay, so hindi gunita ako si dati na. Bok kayo ni guys. Ngiti ang gani no. Sige, magbalik. Kakawin. I'll grill it like a steak. Promise I made no mistake. Say ako na itong pag-uban karong gabi una. Sa Ricardo, isang pagmakuha na nagkakalakad kay Duula ang merkado. Pilit ang madisturbo, diri kahit atang duha. Gustong makaupan ka. Ang daming itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatikan. Kaya ako api. Maghanggang magdayang tapuhon. Di ka magmarigaron. If you just stay, ikot ako magdun. Dilit ikaw pagsun. Istorya na ikaw ang mahuno kaagi o pagmaingay pati o kasakit sa niyagi. Kailangan magkawin di manipayan maghihapon kadaghan o pangutang na taranakin mga tuta sa bukid. At tutadatos lang may ang hangin sa lugar na duda sa langit. Ha? Tama na. Maristurbo, kita ang duha. Wala na kuyain kung gustong magkaupan ka. What time? Itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatikan. Ihatag ka, Tito Jess. Ay, ka, kuan. Tito Jess. Ako dito. Hoy! Min! Sakto na na. Lagi na. Hindi may kuno ni mo nga karahan eh. Kana gani. Ito na. Awo ditan. Awo dia tan. Crawling up. Uminaw sa ako ang Padungag ka na daw. masaya.
nagkakaroon ay magkakaroon ako diha. Pagpadugan na. Pasensya na sa kung Wala na. nabalik ng istorya. Namiss na kayo tika. Aray ko. Nasakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid. Uy, lauwi. Tatatos lami ang hangin. Sa lupang tuta sa langit. Dilit na maristurbo rito gagit. Yan ang lula ni mo do. Yan ang lula ni mo. Gusto makaupan sa ako Buko ng papaya. Dala-dala ay buko. Napakong ang abang. Okay, kayo. 1 minute 37 seconds later. Oo, kag di mo mga butong ha. Oh, nami kuha. Ay, mangga. ako'y bahala. Galap mangga din. Pero inog na mangga ya. Hirog mangga dia. Oh, di ba? Make it guys. Ha? Sige, papado. Make it kana. Make kayo. Sige. Uy, ayaw apil ang kahoy. Kaon ka na sa kuan buko. Wow lang. Kakaroon, stare at the baby like so maon. A grill like a steak. Dalawa na to ha. Guys. Stay. Sayang mo na itong pag-uwan karong Dali lang. Siyo pa. Hoy, itong straw kayo. Lala tamo pitsil. Ang iski mo. Kuntok pitsil ka. Magulat na itong pitsil. Ayang. Nani kalami guys. Grabe yun. Inom ka? Maghandong ko karoon, magdayang tapuhon. Di ka magmahal. Soda pa na inom na na. You just stay. Ikarap mo madun. Dilatag ka soon. Istorya. Ikaw, ligo ka? Abri, lakoy, imo ko nang kinaanagod. Sampo ka? Kumi! Tama, raman natin. Pakyot ba? Ito kayo mo guys. Papa boy. Ay, dapat. Wal ano nang ito dito? Naraday na doon, naraday. Baka nalig tumoy. Baka nagtumoy. Dara! Ah! Ah! Diba, higo pa rin sa mouth. Dara, ito tawag rin sa niyo mo. Ah, para magkalabaw. Wow, mag-ayok. Guys, sabot na guys. Basta kuan. Asam mo? Dapat manigamay. Inom ba yan? Patong kuan. Okay. Ano mo dra? Minasako ang istorya. Asa kakaroon ay nakapagod ko ihap. Pasensya na sa kung nabati
langit. Dili ta maisturbo dito kay kita tangduha. Ini kayo. Ini kayo. Grabe ka namin. Sorry. Dali lang, wait. Magtigpas po rin ba? Nah, ini buat kuan guys. Nang binukid na kuan ba? Ako'y bahala. Binukid na kutsara ba? Pagkaon na imong paborito. Sunod tag alas 8, laos tag alas 3. Di ba stress, ako'y S. Nagkutinan. Na, na oh. Lamig kayo. Kuan mo ni. Grabe kagabon. Kacila ni. Guys, mga taon may kuhan guys. So guys, nakita nyo ni guys? Guys, nakita nyo ni guys? Sa syudad na siya magdiwa. Kuha sila og Panguha mo. abot kinadry di silbi na. Sige guys. Awaw. Aduh. Tara guys, oh. Sibot. Pangkuha sa kuhan. Masasamang elemento. Kani gid di ini sibot guys. Oh? Ah. Ipik pills ng kayo din. Maunan ba guys? Ito ba butang? Yan lang. Istorya tag kinabuhi ka o no kaagi o pagmaingagay pati o kasakit sa niyagi kaya Ha? Ew, bayan natin guys. Ara na ko ng pitsiltan. mga tuta sa bukid at tuta dito sa ang hangin sa lugar na tuta sa langit. Di kita maristurbo dito kay kita tangduha. Sudah katan. Kuyain kung gustong magkaupan ihara. Pwedeng dito bukan sa akong mga mata. Hindi ko mapati ka. Hindi na. Pabalik ko na nga itong binuwatan sa wana. Asa mi daron? Kargan siguro sa taxi. Berihan na lang ni. Kaon. Palingga Okay. Tuminaw sa ako ang istorya asa kakaroon ay lakaw pa doon ako diha. Pasensya na mga batik ng istorya. Imbis na kayo taka alina sakay na kuyugi Mupras naman eh. Natuta sa buhay